Gipanghingusgan sa Cebu City Government pinaagi sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kung DVMF ang anti-rabies campaign dinhi sa Dakbayan sa Sugbo pinaagi sa pag-atugyod sa mga barangay. Karong adlaw Pebrero 5, 2025, nagpahigayon og pamakuna sa mga iro ug iring ang mga sakop sa DVMF nga gipangunahan ni Dr. Jennifer Laurente, ang Division Head sa Animal Health Division, uban ng pipila ka mga barangay health workers sa Barangay Basak sa Nicolas. Matod ni Dr. Laurente, tumong niini nga wala nay kaso sa rabies nga matala dinhi sa syudad sa Sugbo. Pahingusgan jud nato ang rabies vaccination kay muin gud nga wala na tay rabies cases sa city no, kay previous years daghan kay tag mga cases. So mao na karon with Dr. Alice nga kanang iyaha jung kuan kanang directive sa office nga bakuna jud. Gipadayag sab ni Dr. Laurente nga naghinay-hinay na sabog pamakuna ang mga vaccinators gikan sa mga barangay dinhi sa syudad sa Sugbo sa ilang tagsa-tagsa ka barangay. Gawas sa pagpamakuna, nagpahigayon sab sila og pet registration nga hinay-hinay nilang gipatuman ubos sa City Ordinance 2526 o ang Animal Welfare Ordinance. Mag-register sila sa 200 na libre na ang bakuna, Ania, libre pod ang pa-check up kung magkasakit ilahang mga dogs. And then aside from libre ang check up, naapod tayo deworming, vitamin supplementation. Niya kana siya nga 200 nga registration is full year round na siya. Tibok tuig na tibok siya kay kada tuig man ta mag-register sa dogs. Usa sa mga pet owners nga nagpabakuna sa iyang mga iro mao si Michael Sevilla, 34 anyos nga taga Basak sa Nicolas, nga nipadayag sa iyang pagpasalamat sa DVMF alang sa maong programa. We're very thankful no and privileged nga kanang giduol jud mi sa DVMF nga mag-vaccine jud sa kanang mga iro, at least ma-monitor pod nga malas pod ang kanang mga iro or mga pets nga magsuroy-suroy nga na mga rabies no. At least ma-prevent pod siya, then helpful pod kay siya among mga pet owners nga kami na jud ang geri sa among mga panimalay. So daghan pong salamat. Ang DVMF kauban ang mga barangay vaccinators upat ka adlaw nga magpahigayon og pamakuna sa Barangay Basak sa Nicolas sugod Martes hangtod Biyernes. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.